This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Ihog manindog. Mga igsoon ko diha ni Kristo, 5 ka simana nga nangandam kita pinaagi sa mga buhat sa kaluoy ug penitensya alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon nagkatigom kita aron pagsugod niining solemne nga pagsaulog duyog sa tibuok simbahan nga naglukop sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhata mao ang pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos ug sundo nato siya sa buhing pagtuo. Kung makighiusa kita kaniya dinha sa iyang mga pag-anto sa cross, makalaom kita nga makaambit sa iyang pagkabanhaw. O Dios nga makagagahom, nangamuyo kami kanimo, bendisyone kining mga lukay, ug mga palma, ug himua kini nga balaan. Karong adlaw magsangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga among manunubos ug hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo, aron usa ka adlaw niana makadangat kami sa kalipay sa bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Manglakaw kita nga magdaig kang Hesus atong manunubos sama sa gibuhat sa mga tao nga misugat kaniya didto sa Jerusalem. Sana sa anak ginabe, day ko nangagaan sa ngalan sa Ginoo. Hari sa Israel, Hosana sa kahitasan. Ang mga bata sa Jerusalem, samtang nagabitbitong mga sanga sa mga uling sugat sa Ginoo. Naningil sa Pag-ingon, Hosana sa kahitasan. Hosana sa anak ni David, day ko nangagaan sa ngalan sa Ginoo. O Hari sa Israel, Hosana sa kahitasan. Ang mga bata sa Jerusalem, samtang nagabitbitong mga sanga sa mga uling sugat sa Ginoo. Naningil sa Pag-ingon, Hosana sa kahitasan. Hosana sa anak ni David, day ko nangagaan sa ngalan sa Ginoo. O Hari sa Israel, Hosana sa kahitasan. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, gihatag nimo sa mga tao sa Jesu-Kristo among manunubos, nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot, pinagi sa pagpakatao, ug pagkamatay didto sa krus. Himua kami nga imong mga saksi at tubangan sa mga tao, pinagi sa pagsunod sa iyang panig-ingnan. Mahimo unta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabahanhaw. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Manglingkod ta alon maminaw ug mamalandong sa mga pagbasa. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti. Aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan. Ug wala ako musupil ni mobiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot muhampak kanako, og ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa pagbugal-bugal og nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa, wala ako maunsa.
O gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantiles. Og nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ang tanan nga nagatanaw kanako, nangiyamid kanako. Nagbugal-bugal sila kanako sa ilang mga ngabil. Naglingo-lingo sila. Nagsalig siya sa Ginoo, paluwasa siya kaniya. Palingkawasa siya, kung nahigugma siya kaniya. Diyos ko, anong imo akong gibiyaan. Daghang mga iro, naglibot kanako. Gitabangan ako sa usa ka panon sa mga dautan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamot ug mga tiil. Maihap ang ako sa tanan kong mga kabukugan. Ilang gipanagbahin alang kanila ang akong mga sapot. Ug sa akong bisti, nagripa sila. Apan ikaw, O Ginoo, ayaw pagpalayo ka nako. O hinabang ko, dali sa pagtabang ka nako. Anong imo akong gibiyaan. Isangyaw ko ang imo ngalan ngadto sa akong kaigsuunan. Sa taliwala sa katilingban, daygon ko ikaw. Kamo nga mahadlokon sa Ginoo, daygan ninyo siya. Kamong tanang mga kaliwat ni Jacob, himaya siya. Diyos ko, anong imo akong gibiyaan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan.
Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayng batunan ninyo ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato, ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya, ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kahitas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siyag ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanan, binuhat nga atuas sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Hesus. Ug ang tanang nagsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni Marcos. Duha niya anak kaadlaw. Duha na lamang kaadlaw sa dili pa sa ulogon ang pangilin sa pagsaylo og sa pangilin sa pan nga walay patubo. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nangita og paagi sa pagdakop kang Hesus sa tago aron patyon nila. Sila miingon, Dili ta kinibuhaton sa panahon sa pangilin, kay tingali unyag magubot ang katawhan. didto si Hesus sa Betania, sa balay ni Simon nga sanlahon. Samtang nagkaon siya, miabot ang usa ka babay nga may dalang tibod, nga alabastro, nga puno sa agwa, nga mahal kaayo. Hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibuak niya ang tibod o gibubo ang agwa sa ulo ni Hesus. Apan nangasuko ang pipila ka mga tao nga didto ni adtong higayuna ug nag-ing nanay. Pagkausik gayud sa agwa, ikabaligya maunta ka ng kapin sa 3 kagatos ka denaryo, ug ang halin ikahatag sa mga kabus. Og ilang gisaway pag-ayo ang babay. Apan miingon si Hesus kanila, Pasagdi ninyo siya. Nganong samukon man ninyo siya. Usa ka maayong butang ang iyang gibuhat alang kanako. Kanunayng ikauban ninyo ang mga kabos, ug bisan unsang panahona nga buot kamo mutabang kanila, inyo kining mahimo. Apan ako dili kanunay ikauban ninyo. Gihimo niya ang kutob sa iyang maabot, o giagwahan niya ang akong lawas aron pag-andam niini alang sa umaabot nga paglubong. Ug timan kini, bisag asang dapita sa kalibutan, iwali kining maayong balita, hisgutan gayod ang nahimo niya aron paghandom kaniya. Unya si Judas Iscariote nga usa sa napulog duha ka tinun-an miadto sa kadagkuan sa mga pare aron pagtugyan kang Hesus ngadto kanila. Ug sa pagkadungog nila niini, nalipay sila ug misaad paghatag kaniyag sa lapi. Busa si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Hesus.
Sa unang adlaw sa pangilin sa pan, nga walay patubo, ang adlaw nga maoy iihaw sa mga karnero nga kanon inig sa ulog sa pangilin sa pagsaylo. Ang mga tinun-an nangutana kang Hesus. Asa mo man kami paadtua, aron andamo namo ang panihapon. O gisugo ni Hesus ang duha kanila o giingnan. Pangadto kamo sa syudad, ug usa ka tawo nga naglukdog usa ka tadyaw nga tubig, mutagbo kaninyo. Kuyog kamo kaniya ngadto sa balay nga iyang adtuan, ug ingna ang tag-iya sa balay. Ang magtutudlo nag-ingon, hain ang kwarto alang kanako, diin ako makigsalo sa akong mga tinun-an sa pangilin sa pagsaylo. Unya tultulan kamo niya sa usa ka dakong kwarto sa itaas nga sangkap sa galamiton ug inandam na. Andaman ninyo dito ang atong pagkaon sa panihapon sa Pasko. Og miadto ang mga tinun-an sa siyudad og ilang nakaplagan ang tanan sumala sa giingon ni Hesus. Didto giandam nila ang panihapon. Sa pagkasahumsum na, miabot si Judas uban sa napulog duha ka tinun-an. Samtang nangaon sila, miingon si Hesus. Sultihan ko kamo, usa kaninyo nga nakigsalo kanako, magbudhi kanako. Tungod ni ini, nangasubo ang mga tinun-an og nangutana kaniya ang tagsa-tagsa kanila. Ako pa ang ipasabot mo. Mitubag si Jesus. Ang nagtunlob sa pan uban kanako nining panaksan. Ang anak sa tao mamatay gayod sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot ang tao nga magbudhi kaniya. Maayo pa lang wala siya mataw. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan. Nagpasalamat o gipikas-pikas niya kini o gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an. Kana ninyo kini. Miingon siya. Kini mao ang akong lawas. Unya, gikuha niya ang kupa. Gipasalamatan ang Dios o gitunol kanila. Og silang tanan nanginom ni ini. Miingon si Jesus. Kini mao ang akong dugo nga giula alang sa daghan, ang dugo nga naglig-on sa kasabutan sa Dios. Ug sultihan ko kamo nga dili na gayon ako muusab pag inom ni ining bino, hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino didto sa gingharian sa Dios. Unya, nag-awit sila og usa ka awit sa pagdaig sa Dios og nangadto sa bungtod sa mga olibo. Si Jesus miingon kanila. Managan unya kamong tanan ug mamiya kanako, kay ang kasulatan nag-ingon, patyon ko ang magbalantay ug magkatibulaag ang mga karnero. Apan human ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa Galilea. Si Pedro mitubag. Dili gayod ako mubiya kanimo bisan pagbiyaan ka sa tanan. Timan kini, Miingon si Jesus kang Pedro. dili gani mutugtugaok ang manok sa makaduha karong gabi una. Imo na akong ilimod sa makatulo. Apan mipasalig si Pedro. Bisan pagpatyon ako uban kanimo, dili ko gayod ikaw ilimod. Og nanumpa usab sa ingon ang ubang mga tinun-an. Si Jesus uban sa iyang mga tinun-an miabot sa tanaman sa Getsemani og miingon siya kanila. Panglingkod kamo dinhi samtang magampo ako. Unya iyang gipauban kaniya sila si Pedro, si Santiago ug si Juan. Og gibati niya ang hilabihang kaguol ug kahangawa. Og miingon siya kanila. Hilabihan ang akong kasubo nga daw ikamatay ko. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw. Miadto pagayod siya sa unahan og mihapa sa yuta. Og nagampo nga kun mahimo ilikay siya sa takna sa pag-antos. Nagampo siya. Amahan ko, mahimo mo ang tanan. Kuha kining kupa gikan kanako, apan dili ang akong pagbuot mo ay matuman, kundili ang imo. Unya, mibalik siya ngadto sa iyang mga tinun-an og iyang nakaplagan nga nangatulog silang tulo. Si Jesus miingon kang Pedro. Simon, natulog ka di ay? Dili ka bagayod makahimo pagtukaw bisag usa ka oras lamang? Og siya miingon kanila. Pagtukaw ug pagampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay.
anda mga espiritu, apan luya ang lawas. Ug milakaw na usab siya og nagampo sa mao gihapong pagampo. Unya mibalik siya ngadto sa iyang mga tinun-an ug sila nakaplagan na usab niya nga nangatulog tungod kay katulgon sila kaayo. Og wala sila masayod kun unsay ilang itubag kaniya. Sa ikatulo niyang pagbalik miingon siya kanila. Nangatulog bagihapon kamo og namahulay, husto na. Miabot na ang takna nga itugyan ng anak sa tao ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon kamo, kay manlakaw na kita. Tanawa, ania na ang magbudhi kanako. Samtang nagsulti pa siya, miabot si Judas nga usa sa napulog duha ka tinun-an. Kuyog kaniya ang dakong panon sa katawhan nga nagdalag mga pinuti o mga puspos. Sila mga sinugo sa kadagkuan sa mga pari o sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga punuan sa mga Hudeo. Ang mabudhion naghatag kanila og usa ka ilhanan. Ang tao nga akong hagkan, mao ang inyong gipangita. Dakpa siya ug dad-an ninyo ug bantay pag-ayo. Sa pag-abot gayud ni Judas, miduol siya kang Hesus ug miingon. Magtutudlo. Og mihalok kaniya. Busa ilang gidakop si Hesus og gigunitan pag-ayo. Apan usa ni adtong diha nagtindog sa duol, miibot sa iyang pinuti ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pare ug naputol ang usa ka dalunggan. Unya miingon si Jesus kanila. Tulisan ba ako nga nagdalaman kamog mga pinuti ug mga puspos pagdakop kanako? Adlaw-adlaw uban ako kaninyo nagtudlo dito sa templo ug wala ako ninyo dakpa. Apan kinahanglan gayud matuman ang giingon sa kasulatan. Og mibiya kaniya ang tanan niyang mga tinun-an og nanagan. May usa ka batan-on nagkupo lamang og habol minunot kang Hesus. Dakpon unta nila siya. Apan kupo lamang ang ilang nagunitan og nakadagan siya nga hubo. Unya gidala nila si Hesus ngadto sa balay sa pangulong pari diin nagtigom ang mga kaparian, ang mga punuan sa mga Hudeo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Minunot si Pedro nga nagpaantaw ug miadto siya sa hawanan sa balay sa pangulong pari. Milingkod siya didto uban sa mga gwardiya ug nagpaduol siya sa kalayo aron mainitan. Ang mga kaparian ug ang tibuok hukmanan nangita og kamatuoran bato kang Hesus aron siya ilang mapatay. Apan wala sila'y nakaplagan. Daghang mga saksi nga misultig bakak bato kaniya. Apan wala magkatakdo ang ilang mga pahayag. Unya may mga tao nga mitindog og misultig bakak bato kang Hesus. Sila miingon. Nadungga na mo siya nga nag-ingon. Gubon ko ganang templuha nga binuhat sa tao ug sulod sa tulo ka adlaw patinundogon ko ang lain nga dili binuhat sa tao. Apan bisan sila wala magkatakdo sa ilang gipanulti. Unya mitindog ang pangulong pari atubangan sa tanan og nangutana kang Hesus. Wala ka ba'y ikatubag sa sumbo nga ilang gipasaka bato kanimo? Apan naghilom lamang si Hesus. Miusab ang pangulong pari pagpangutana kaniya. Ikaw ba ang Mesiyas nga anak sa dalaygon nga Dios? Si Hesus mitubag. Ako mao, ug makita unya ninyo ang anak sa tao nga maglingkod sa tuo sa makagagahom nga Dios ug moabot uban sa panganod sa langit. O gigisi sa pangulong pari ang iyang bisti ug miingon. Wala na kita magkinahanglan og dugan pang mga saksi bato kaniya. Nadungog ninyo ang inyong pagpasipala sa Dios. Unsa may inyong hukom? Og mihukom silang tanan nga sad-an siya ug angay gayud patyon. Unya gilud-an si Hesus sa pipila kanila o gitaptapan nila ang iyang mata o gipanumbag siya. Tag-ana kung kinsay nanumbag kanimo. Sila miingon,
o gikuha siya sa mga gwardya o gitamparos. Didto pa si Pedro sa wanan sa dihang milabay ang usa sa mga sulugoong babae sa Pangulong Pari. Kauban kausab ni Jesus nga Nazaretnon. Apan milimod si Pedro. Wala ako makaila kaniya, ug wala ako makasabot sa imong gipanulti. Miingon siya og migula siya og unya may manok nga mituktugaok didto. Hikitan siya pag-usab sa babay og miingon na usab ang babay ngadto sa mga tao nga nagbarog didto. Kana siya kauban nila. Apan milimod si Pedro pag-usab. Pagkataod-taod, miingon na usab ang mga tao kang Pedro. Dili ka gayud makalimod nga kauban kanila. Kay ikaw usab taga Galilea man. Niining higayuna nanumpa si Pedro. Silutan ako ta ko sa Dios kung wala ako magsulti sa tinuod. Wala ako makaila niya ng tao nga inyong gihisgutan. Unya mituktugaok ang manok sa ikaduhang higayon. Og nahinumdum si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya. Sa dili pa mutuktugaok ang manok sa makaduha, imo na akong ilimod sa makatulo, ug mihilak siya. Sayo sa buntag, ang kadagkuan sa mga pari nakigsabot sa mga punuan sa mga Hudeo o sa mga magtutudlo sa balaod o sa tanang sakop sa labawng hukmanan. Gikadinahan nila si Jesus. Gitaral o gitugyan ngadto kang Pilato. Nangutana si Pilato kaniya. Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag. Giingon mo. Gipasinganlan sa kadagkuan sa mga pari si Jesus sa daghang mga butang. Busa nangutana pag-usab si Pilato kaniya. Dili ka ba lamang motubag? Pagkadaghan sa ilang gipasangil kanimo. Apan wala gihapon si Jesus mutubag. O nahibulong pag-ayo si Pilato sa mga pangilin sa Pasko sa mga Hudeo, nabatasan ni Pilato ang pagbuhi og usa ka binilanggo nga pangayoon sa mga tao. Nahiatol ni adtong panahona nga may usa ka tawo nga ginganlag Barabas nga gibilanggo uban sa mga misukol sa mga kagamhanan. Nakabuno siya panahon sa usa ka kagubot. Sa pagkapundok na sa mga tao og nagsugod silang pangayo kang Pilato nga himuon niya nga ang nabatasan niyang buhaton. Nangutana si Pilato kanila. Buot ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudyo? Nasayod manggod si Pilato nga si Jesus gitugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Apan gisibahan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tao nga nag-uyon nila kang Pilato nga si Barabas maoy buhian. Misulti pag-usab si Pilato sa mga tao. Unsa man di ay akong buhato niini inyong gitawag nga hari sa mga Hudyo? Og misinggit sila pagtubag. Ilansang siya sa krus. Kay unsa man di ang sala nga iyang nahimo? Nangutana si Pilato. Apan misamot sila pagsinggit. Ilansang siya sa krus. Buot magpahimuot si Pilato sa mga tao. Busa iyang gibuhian alang kanila si Barabas. Unya iyang gipalatos si Jesus o gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa krus. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa wanan sa palasyo sa gobernador o gipapundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Unya gisuloban nila si Jesus sa og kupo nga dagtong pula. Og naghimo sila purong-purong sa mga sangang tunukon o gibutang nila kini sa iyang ulo. Unya misugod sila pagyukbo-yukbo kaniya og nag-ingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudyo. O gibunalan nila ang iyang ulo o bugang. Giludan siya. Giluhod-luhuran o giyukbo-yukbuan. Human nila siya bugal-bugali, gihubuan nila siya sa kupo nga dagtong pula o gisulob pagbalik kaniya ang iyang kaugalingong sapot. Unya, ila siyang gitaral sa gawas aron ilansang sa krus. Samtang naglakaw sila,
Gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga mao pagayoy pag-abot sa syudad gikan sa banika. O gipugos nila siya pagpapasan sa krus ni Hesus. Si Simon taga Cirene, amahan ni Alejandro ug ni Rufo. Gidala nila si Hesus ngadto sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Calavera. Og didto misulay sila paghatag kaniya og bino nga sinagulag tambal nga ginganlag mira. Apan midumili si Hesus pag inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus o gibahin-bahin ang iyang sapot ug nagripa sila kung unsang bahina sa sapot ni Hesus ang ilang maangkon. Alas 9 kadto sa buntag sa ilang paglansang kaniya sa krus. Ang sumbong nga nahisulat sa karatula mao kini: ang hari sa mga Hudeo. May duha na usab katulisan nga gilansang sa mga krus uban ni Hesus, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tao nga nagbantay nga naglabay nagyango-yango sa ilang ulo o gibugal-bugalan nila si Hesus. Aha, ikaw day kadtong moguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sa tulo ka adlaw? Karon kanaog sa cross ug luwasa ang imong kaugalingon. Ang kadagkuan sa pari ug sa mga magtutudlo sa balaod nagbugal-bugal usab kang Hesus. Miingon sila, Nakaluwas siya sa uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tan-awon ta kung ang Mesiyas, ang hari sa Israel, manaog ba karon sa krus, aron tuuhan ta siya. og ang duha nga gilansang sa krus uban ni Hesus nagbugal-bugal usab kaniya. Sa pagkaudto na, nalukop sa kangit-ngit ang tibuok yuta og milungtad og 3 ka oras. Sa pagka alas 3, mituaw si Hesus sa makusog. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Dihay mga tao nga nakadungog kaniya og miingon sila. Pamati kamo, nagtawag siya kang Elias. Unya midagan ang usa kanila nga nagdalag espongha nga iyang gihumod og bino o gitaod sa tumoy sa usa ka lipak. Og iya kini giisa ngadto sa ngabil ni Hesus og miingon. Abe, tan-awon ta kung manaog ba si Elias, aron pagkuha kaniya gikan sa krus. Si Hesus bisinggit og kusog og namatay. Mangluhod palihog sa hamubo nga pamalandong. Manindog palihog. Unya napikas ang tabel sa templo gikan sa itaas ngadto sa ubos. Sa pagkakita sa kapitan sa mga sundalo nga nagbarog sa atubangan sa krus sa nahitabo sa dayon ng kamatay ni Hesus, miingon siya. Tinuod gayon nga anak sa Dios kining tawhana. Didto may pipila usab ka babae nga nagpaantaw sa pagtan-aw. Uban kanila si Salome, si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan sa batan-ong Santiago ug ni Jose. Mao kini sila ang naguban-uban og nagtabang kaniya samtang didto pa siya sa Galilea. Ug may daghan pa gayong mga babae didto nga mikuyog kaniya sa Jerusalem. Sa pagkasawmsum na, miabot si Jose nga taga Arimatea. Siya usa katinabod nga sakop sa labang hukmanan. Nagpaabot usab siya sa paghari sa Dios. Bispiras kadto sa adlawng igpapahulay. Busa, gipangahasan ni Jose ang pag-atubang kang Pilato nga pangayuon ang lawas ni Jesus.
Nahibulong si Pilato sa pagkabati niya nga si Jesus patay na diay. Iyang gitawag ang kapitan o gipangutana kung dugay na bang namatay si Jesus. Pagkadungog ni Pilato sa taho sa kapitan, gisultihan niya si Jose nga mahimo nang kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Mipalit si Jose og panapton nga lino o gikuha niya ang lawas o gilimisan niya kini sa panaptong lino o gipahimutang sa usa ka lubnganan nga gilungag sa bato. Unya giligid niya ang usa ka bato aron isira sa pultahan sa lubnganan. Si Maria Magdalena og si Maria nga inahan ni Jose nagtan-aw diin nila ilubong si Jesus. Maglingkod palihog. Mga kaigsunan, tinabangan sa liturhiya sa pulong, kita karon nag-commemorate, we relive the events nga nagkabot kanato sa kaluwasan nga dayon. Busa mangutana ta, unsa may gipadayag sa kamatayon sa atong Ginoo? What did it reveal? Una sa tanan, ato hisgutan ang obvious. Number 1, ang Ginoo namatay tungod kay naay nagbudhi kaniya. Unya ang iyang mga tinun-an, mitalikod kaniya. Imbis mag-people power sila to protect Him, nanagan, nanago, naniguro sa kaugalingon. Ikaduha, nga obvious kaayo nga gipadayag sa pasyon sa atong Ginoo. Ang Ginoo, nahiagom sa iyang nahiaguman nga makauulaw ug mapintas ng kamatayon, tungod kay ang iyang mga pulong ug ang iyang mga buhat, nakasakit sa daghang anaa sa gahom ug pangatungdanan. Nahalangan ang the powers that be nga tungod ni ana naglaraw sila ug milampos gayod sa paglikida kaniya. Another obvious nga kamatuoran nga gipadayag sa ato ang pagpamalandong nining pasyon sa ato ang Ginoo mao kini. Ang atong Ginoo namatay tungod kay niadtong panahon ang katilingban giharian sa inhustisya. Kay imagine nyo, ang mga sumbong bato kaniya, tinumo-tumo, made up. Unya, daghang bakak ang ilang gipasaka bato kaniya. So, kana mo'y tataw kaayo, nga mo'y hinungdan, nga namatay ang Ginoo. Pero nalantay warning gamay, dili ta kutob ra diha. Kay kung kutob ra ta diha mga kaigsuonan, magtuo ta nga ang Ginoo is a passive victim. Nagpatara lang, biktima sa sitwasyon, maingon tangpo nga. No, dili na mao. Naapay mas halawom nga hinungdan nga gipadayag sa pasyon. Ug mao kini, ang Ginoo namatay tungod kay mipili siya sa pagtuman sa kabubuton sa Dios o nagdumili siya pagsakay-sakay sa dautan nga pamaagi ining kalibutana. Nagdumili siya sa pagsugot sa mga haylo sa dautan. Og isip konsekwensya sa iyang mga desisyon og sa iyahang mga buhat og mga gipamulong, namatay siya sa krus. Hinumdum mo sa kasulatan nga mingaw na Ginoo, walay makakuha sa akong kaugalingong kinabuhi. Ako mismo mo'y muhalad niini. Pamalandungin ninyo makikisuna na sa Gospel of John chapter 10 verse 18. John 10:18. Makigsunan unsay leksyon nga ato ang makatunan niining atong pamalandong karon sa pasyon sa atong Ginoo. Kini nagpahinumdum kanato nga kung dili ta magbantay, dili ta magmain ang puon, kita di ay nga mga sumusunod sa Ginoo capable of betrayal, capable of rejecting the Lord, capable of abandoning His teachings. Basta di ta magbantay, basta dili ta mainampuon. Busa ini kalawat nato few moments from now, atong usbon og gamay,
ang ampo sa Ginoo ngadto sa iyang amahan. Ug atong ingnon, amahan, pasayloa kami kay nasayod gyud mi sa among gipangbuhat. Amen. Manindog ang tanan ug ato ko ipadangat ngadto sa Dios ang ato ang tagsa-tagsa ug katilingbanon nga mga panginahanglan. Ang atong hari misulod na sa iyang syudad. Ang atong mga lukay ug mga singgit sa pagpasidungog nagakawagtang na samtang ang mga pulong sa ebanghelyo nagasugid kanato sa sugilanon sa iyang kasakit ug kamatayon. Ato karong dadon ang atong mga pag-ampo ngadto sa amahan pinaagi sa iyang anak nga iyang gitugyan alang kanato. Uban sa gugma nga dili nato masabot, moingon kita, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan nga magsunod sa atong manluluwas sulod niining Semana Santa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, niya ang among pag-ampo. Alang sa tanang katawhan ug kanasuran nga nangita ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga nanag-antos sa bisan unsa nga mga kasakit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa usa ka espiritu nga mahinulsulon, mapamalandungon ug mapasalamaton sulod niining pinili nga mga adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa kapahulayan sa mga matuuhon nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. O Ginoo, amahan ug manggiluy-ong magbubuhat. Uban sa malinaw nga kaisog, namatay ang imong anak alang kanamo. Hatagi kami og bahin sa iyang kusog, samtang among gipadangat nga kanimo ang among mga pag-ampo alang sa among kaugalingon, sa mga mahal namo sa kinabuhi ug sa tibuok mong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, ang pagpasakit ug kamatayon ni Jesus, imong bugtong anak, maghimo unta nga makapahimuot kami kanimo. Kun kamira, wala kami mahimo. Apan tinabangan nining iyang hingpit nga sakripisyo, makabuton ta namo ang imong gugma o kaluoy. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gitahan niya ang iyang kinabuhi dito sa cross aron hibayran ang mga sala sa katawhan. Ang iyang kamatayon nakapapa sa among mga sala. Ang iyang pagkabanhaw nakakabot alang kanamo sa kasantos sa kinabuhi. Ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pagtuaw. O Dios nga lig-on o gamahanan, nagadaig kami kanimo pinaagi ni Hesukristo imong anak, nga nagab-anhi sa imong ngalan. Siya mao ang pulo nga nagdala sa kaluwasan. Siya mao ang kamot nga nagbakyaw ngadto sa mga makasasala. Siya mao ang dalan nga nagdala ngadto sa kalinaw. O Dios among amahan, naisalaag kami halayo kanimo. Apan pinaagi sa imong anak, imo kaming gipabalik. Imo siyang gitugyan ngadto sa kamatayon aron mahibalik kami pag-usab nganha kanimo ug makaplagan namo ang dalan ngadto sa usag-usa. Busa among gisaulog ang panaghiuli nga nadangat ni Kristo alang kanamo. Nangamuyo kami nga imong santuson kini mga gasa pinagi sa gahom sa imong espiritu diha sa among pagtuman sa gisugo sa imong anak. Samtang siya nanihapon niya ng gabi nga wala pa siya mamatay alang kanamo, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipika siya sa pan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa pagkatapos na sa panihapon, mikuha siya sa kalis. Midaig sa kaning pag-usab tungod sa imong kaayo. Mihatag siya sa kalis ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo
Ginoong Dios namo, ang imong anak nagtugyan ka namo nining pasalig sa imong gugma. Nagsaulog kami sa handumanan sa iyang kamatayon o pagkabanhaw ug nagdala kami kanimo sa gasa nga among gihalad kanamo. Ang sakripisyo sa panagiuli, busa nangamuyo kami kanimo amahan nga imo untang dawaton uban sa imong anak kining maong sakripisyo. Puna kami sa imong espiritu pinaagi sa among pag-inambitay nining balaang pagkaon, himua nga ang iya untang sakripisyo mo hinungdan nga imong kuhaon ang tanan nga nakapabulag kanamo sa usag-usa. Kining espiritu mauntay magiusa kanamo kanunay uban kang Francisco amo ang Santo Papa, kang Jose among obispo uban sa tanang mga obispo ug sa tibuok mong katawhan. Amahan, himua nga usa ka timaan sa kahiusa ug usa ka kahimanan sa imong kalinaw ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo kaming gitigom dinhi libot sa talad sa imong anak uban ni Maria nga Birhen ang inahan nga ulay sa Dios ug uban sa tanang mong mga santos. Diha niya ng bagong kalibutan diin ang kahingpitan sa imong kalinaw mapadayag. Tiguma ang katawhan sa tanang kaliwat pinulungan ug paagi sa kinabuhi aron managsalo sila diha sa usa ug walay kinutubang bangkete uban ni Hesukristo ang Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Atuhing piton karon ang atong pag-ampo o mga pagdaig pinagi sa paghulam sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Maanaa sa mga langit, palaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, inisayuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nagkasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pasulay. Hinuloa, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Naging harian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait. Sa
Kini mo ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga mo ambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. O my God, my only hope, I have placed all my trust in you, and I know I shall not be disappointed.
magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod nining mga balaang gasa, ang kamatayon sa imong anak, nagahatag ka namo paglaom ug nagligon sa among pagtuo. Ang iyang pagkabanhaw maghimo unta ka namo nga makanunayon hangtod sa katapusan ug magdala unta ka namo ngadto sa kaluwahasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Padayon na to iampo ang atong makaigsuonan nga nagmagasakiton ug sila nga nabugatan sa mga palas-anon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa mga kaigsuonan nga nagmasakiton ug gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon ug kasakitan. Mubati nga sila mga pinili ipon sa ginganlag mga bulahan ug makaamgo unta sila nga kauban sila ni Kristo nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makaigsunan, naay usa ka Mexican poet nga nagkanayon. Tell me the kind of death that you have, and I will tell you who you are. Tell me how you die, and I will tell you who you are. Ang pasabot niya, our death also in a way reflects our life. Tanawa ang Ginoo. Kung atong tanawon ang mga sirkumstansya sa iyang kamatayon, makaingon ta, buutan gayud siya nga tao. Munang nahiagom siya sa iyang nahiaguman. Gani, ang nagbantay kaniya, ang kapitan sa kasundaluhan, nakaingon gyud, tinuoray gayud, nga siya ang anak sa Dios. Kung ang usa ka tawo namatay sa cancer, niya, ang iyang kinabuhi, wala, di unta ang ayan anak, kay healthy ang lifestyle, dili bisyoso, pero namatay sa cancer, namatay sa tradhiya. What does it say? Nagkanayon nga ang kinabuhi gayo dili matagna. Nya life has been unfair to that person. Nya kung ni-hold on lang gyud siya till the end siyang pagtuo, the Lord will make it up in the next. Tell me how you die, and I will tell you who you are. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo sa atong pagsulod nining balaang simana. Salamat sa Dios. Thank you, take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.